ang mga larawan na puno sa batikos niya, ang atong mga larawan ilang dimensyon nga mga Dios-Dios. Karon masuta nato ni siya kung ang atong mga larawan sa simbahan Katoliko kung Dios-Dios ba? Ato di man nga adunay duha ka klase nga larawan. Adunay larawan nga gitugot, adunay po larawan nga gidili. Kung sa maning larawan nga gitugot, gidili, wala sa gidili. Ini si Amon. Kinsa man si Amon? Kinsa man kini si Amon? Iilang Dios sa mga Ehiptohanon, hari sa mga Dios-Dios, uni dagway, berbaki. Uni dagway sa Dios-Dios. Uni dagway si Amon, Jeremias 46:25. Sunod. Kini si Baal. O muni usa ko sa dagway ni Baal. Sa hukom 2:13. Wa sila masayo tungkol sa larawan, mga pangalan sa mga larawan na gininsyon sa Biblia. O kini Baal Puer, another term sa refers to Kior. O kini sa Baal Puer, naas na Numeros 25 versikulo 1 hanggang 3. O sunod kini si Baal Simab. Kini siya lain sa pangalan ni Satanas ang isimba sa mga taga-Ekron. Dios-Dios sa mga taga-Palestine. Giilangan sa Baal sa mga Kanaan. Ato sunod kini si Moloch. Hari 11 versikulo 4 hanggang 5. Sunod kini si Camus, Numeros or Numbers chapter 21 verse 29. Usa kana sa nakadiferensya kalainan sa Dios-Dios kay bunga siya sa una-una sa tao gihimo nila nga larawan. Sunod kini si Tartak, si Nibhas, si Anamelek ug si Adramelek. Una ana sa bersikulo nga mabasa, Dos Hari or Kings chapter 17 verse 31. Sunod kini si Asima, Nergal, Sukot Binod, Dos Hari chapter 18 verse 30. Buhat City 43. Ang inyong gidala mao ang tulda sa Dios-Dios na si Moloch ug ang larawan sa bituon sa inyong Dios-Dios nga si Ripan. Nakalibin mo sa first kanina, kadili ka magbuhat og larawan bisan unsa nga ato as langit. Kay ano naman naghimo og larawan nga si Ripan, dagway sa bituon. Unay gipasabot ini, dili kay dagway nga ato as langit nga mao ang mga anghel. Dili na mo gipasabot diri ha. Ang ipasabot niya sa tunang nato nabasa diniha, diri sa Exodo o sa Deuteronomio na dagway sa bituon nang gi dagway ng sinong sa naas langit. Mao ni gipasabot diri bituon nga si Ripan. Ani kabalo nata. Isaias 46:1-2 mao kini ang katapusan sa mga Dios-Dios sa Babilonia. Kani adto gisimba si Bil ug si Nico. Apan niyang larawan nga baka. Mao ni siyang larawan nga baka nga nagindikan sa mga Aryos sa masingsing nga gibulikta ni Aaron, gitunaw kung napurma og baka. Kung nagluhod sila sa baka ug niingon luwasa kami. Kung nilarawan sa baka, nagulawan. Munang sa diha sa pagsupak nga ang Ginoo dili kahimuan og larawan sa mga plata. Kung gipasabot diri. Okay. Sunod kini si Tamus. Mabasa sa Ezekiel 8:14. Sunod kini si Astarte. Kini si Astarte isimba sa mga Eastern Mediterranean area, Hebro, Egypto ug uban pa. Dios-Dios sa sexualidad ug fertility. Sa kamo ni naay ko babae, unang sa unang pagsupak, nagiingon diri nga dili ka magbuhat og larawan sa babae o sa lalaki. Muna gipasabot diri. Lalaki, ang babae si Astarte o katong si Asima ganiha. Muna gipasabot atong una nga mga pagsupak. So alon kini si Ashira. Hukom 3:7. Ang mga kani si Artemis, buhat 19:24-28. Kini siya sa King James Version Diana, sa laing termino Diana. Kung sa may gisulti sa Biblia, kabahin sa mga Dios-Dios. Kung sa may gisulti sa Biblia, kabahin ini mga ribulto nga Dios-Dios. Atong basahon diri sa 2 Corinto 8:4. Sa sulat ni San Pablo, kung sa mahitungod sa pagkaon sa kalanon na dihalad nato sa mga Dios-Dios, nahibalo kita nga ang Dios-Dios nagrepresentar og butang nga dili tinuod. Dili nga tinuod. Kini mga Dios-Dios nga ilang gipanghimo, dili man tinuod. Bunga ra man sila hunahuna. Wala man ay tao nga diin gipasidunggan. Bunga lamang sila hunahuna. Unay gipasabot diha sa Biblia. So atong balikan kini dagway sa baka nga diin isimba sa mga tao. Muna pati sukuha sa Ginoo kay ang sa ilang pagsimba ning baka, niingon gid sila nga Israel mao kini ang atong Dios nga nagkuha kanato sa Ehipto. Pati sukuha sa Ginoo kasi di mga bugbo ni ana. Nga siya nagluwas kanila sa Ehipto nila gipasagi lang kini baka nila hang gituuhan. Ikaw karon nga bugbo ikaw. Ikaw ra gud ang Ginoo. Labing balaan gisimba anay simbahon. Muna ni ana giingon diri nga dili ka maghimo og larawan ni muyugbo ni ini. Muna gipasabot diri.
Muna ipasabot sa Ginoo nga kini nagsimba dire sa larawan sa baka. Luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Samtang matubang sila sa baka. Luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Ang ulbo ang kasuko sa atong Ginoo. Kita Isaiah 44 versikulo 17. Dagway sa baka nga diin gisimba.